Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Oh, okay na ba mo? Ha? Idana? Awa naman tayo angay nga. Kuhaan ka lang. Awa naman tayo mga tatsa. Pero sakit akong likod, sir. Kay kibunal ang talo ni Saog. Gertikus ganaw eh. Parehas tagibati, Badong. Pero sagdi lang. Importante nga nagkabaw sab taniya. Murasig na yawaan. Di kay murasig na yawaan, Badong. Siya na gyud nga yawa karon. Nabalaka kayo kung nagkunahuna ni ng Tilly karon. Basta nagpunsa na ilang gibuhat niya. Kinalang mahibaw ni Inis, Papa. Unsa maning nahitabo na ako. Kalit ka doon ay nanurok sa akong kalawasan. Human mabuak ang bildo sa akong kwintas. Kalma lang. Kaya rin ako ng ayun. Ayuhan ako, Ronnie. Dili ko makadawat kayo ini ang ako itsura. Relax lang. Lingkod kayo doon ako'y himo naroon mamayo ka. Unsa may mong buhaton? Piyo nga imong mga mata. Kupti ang duha na ko kakamot. Relax. Relax ang imong mga kamot. Relax. Ug dawata ang kainit sa kong gahom nga mulatay sa imong kaugatan. Wa ko na ba tiyagan nga kainit, Ronnie? Bugnaw kayo ang imong mga kamot. Ngano man eh. Nganong mura man ang tunay nagpugong sa kong gahom. Nagduduha ka ba sa mong pagtuon ako? Mituo ko ni mo, Ronnie. Dako ang akong pagtuo nga maluwas ko ni mo. Dili, imposible. Imposible kini nga may tabo. Ronnie, ayuhan ako. Piyo nga pagbalik mo mga mata. Ihatag din ako ang tanan ni mong pagsalig, Leslie. Masalubon kay si Papa nga nagsulong sa family picture. Nelson. Pa? Nakilak ka? Oh, Nelson. Nasakitan kay ko sa mga pangitabo. Wa ko magdahom nga mayon ini ang daghan sa atong kinabuhi. Napakyas ko sa akong mga saad sa inyong inahan. Pa, huwag ka ba pakyas sa pag-amuman mo? Bisa kamay. Dalaygon ka nga pagkamahan. Og dako kay na kong karbo nga. Ikaw, ang nahimo na mong amahan. Oo, para ni mo, Nelson. Pero para ni Leslie, why bili ang tanan akong mga paningkamot. Naglibog ko kung unsa pa'y nagkuhang nga kung nahimo niya. Nga di pa man niya paigo ang tanan. Sagdi lang pa. Pasagdi lang. Naibaw ko nga maayo kang pagkaman. Og masabtan raw niya ni Leslie ang tanan. Kung unsa kabililhon ang mga butang nga, imagihimo para namo. Pero naglibog ko. Kung ako ba siyang pasayloon ining iyang gibuhat, nga dakong pagpakauaw sa atong bansagon. Nakasabot kay ko sa imong gipati karon pa. Pero kung ako imo pangutanon, angay gyapon natong dawaton si Leslie. Kay ako man siyang igsuon, ug imo gihapon siyang anak. Bisag unsa pa yang nahimo nga sahad diri nato. Dili gyud tiaw kining gibuhat ni Leslie kanato, Nelson. Gusto na akong hikalimtan nga ako siyang anak. Papa. Pinangga kayo tamo, Nelson. Gihatag na nako ninyo ang tanan. Apan nagibuhat ni Leslie. Dili yun ako madawat. Dili yun ako siya mapasaylo ining iyang gibuhat. Ikay na kingon ining tanan, Tildy. Wa kay hinungdan nga pagkaiyan.
Way silbi ang imong dugo nga naglatay sa atong kaliwatan. Traidor ka, inutil ka. Ayaw kong basula sa imong mga binuhatan, Ronnie. Kay bisag unsaon pa ninyo. Di yun mo magmadaugon sa inyong tinguha sa pagbuntog ni Idana. Unsay wa? Dalimot ka nga ni anak ko ang bato nga agati. O bitaw, bisag naapa na ninyo ka ng butanga. Wag gihapon ay kapuslanan sa mga tao nga sama ninyo kadautan. Tungod sa inyong kahakog, inyong giusikan ang mga kahigayunan. Inyong gibuling-bulingan ang kaputli sa batong agati. Ug tungod sa inyong gibuhat, di na gyud kini mapuslan pa. Ug hinuon, mao kini ang mupatay sa inyong kalag ug madugta mo ngadto sa nagdilaab nga kayo sa impyerno. Unsay but mong ipasabot, Tildy? Kung may salabutan ka, dali rang masabtan nimo ang akong gisulti. Ayaw kong sultihi og bakak, Tildy. Kay di ko nimo mapato sa imong katraidor. Wa ko mamugos aron mo tuo ka nako, Ronnie. Basta, usaray akong masulti nimo. Dili og di gyud ka magmadaugon sa imong mga daotang tinguha. Wa kay uwaw! Bisag unsa pa imong buhaton ako, Ronnie. Wa ko mahadlok. Bisag imong pa kong patsyon karon dayon. Sagdi lang, Tildy. Matuman raon niya ka ng imong gipangandoy. Wa pa kumatagbaw ni mo! Yan, kumusta naman ka, Dana? Okay raman, Teo. Nabaw man ko nga di ka okay. Sa tono landaan sa mong sinultihan o sa mong mga mata, gibati na ko ang imong mga kagulanan. Tingali sa ito ka, Teo. Tungod ka napakyas ko sa kung gisaan nila ni tatay o nanay ka ni Anto. Nga dili gud ako ihatag kang bisan kinsa ang agate. Pero karon nailog na kini sa mga kamot sa kaaway. May mo nga napakyas ka sa mong sa Dana. Pero nakasiguro ko nga wa gyud mawa ang dakong pagsalig sa imong mga ginikanan diha nimo karon. Panahon na tingali, Teo. Aron matuman na ang tanan nilang gitugon ako. Mo lagi. Ngaon sa man ni Dana. Nga kinahanglang yung dunay usa nga mo sakripisyo sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa tanan. Mamsa, o sa ibot ni mong ipasabot ni Dana. Way laing sulbad ining tanan. Bisag unsa pa'y mahitabo. Kinahanglan nga makuha gid pagbalik ang agati. Bisan ang kinabuhi mo ibugti ni ini. Unsa? Unsa may atong buhaton ini, Ronnie? Di ba matod di mo na ana nimo ang tanang gahom? Pero nga misamot naman ikangilaan ang kondisyon sa akong mga panit. Nangunot nagdaga na kayong butoy-butoy sa akong kalawasan og now, Ronnie. Kalma lang. Maayo ra lagi ka. Maayo? Kano sa pa man ko maayo, ani? Atagi lang ko og jutay panahon. Kaya naibaw ko nga mutug-an ra gihapon ni si Tildy sa sikreto ining agati. Naglagot agad kay ko anang tiguha nga da. Kung dili ka ni gihapon na siya musulti na to sa uban pang sikreto anang agati, ako mismo may mapatay anak niya. Relax lang. Ako mo'y agrahari. Pantuso na to sa maayo hangtod nga musulti siya na to sa tanan. Bisit ng tiguha nga. Gipalagot kita din maayo da. Wataya ngay kabalakan. Tungod kay kita mo ay naghupot sa gahom. Hain mo si Idana. Wali mo magkita, sir? Wow, ito akong naasya sa iyang kwarto. Oo, diha ba ito, sir? Nag-istoryahan na ito sila si Leopoldo.
Basin og dunay gilakaw. Kini, sir, nabi ito gisulti si Nipoldo na ko. May tungod ni Dana. Ha? Unsa man, Badong? Nagpasumbingay ko ni si Dana nga kinahanglan ko no nga dunay kinabuhi nga masakripisyo alang sa kaluwasan sa tanan. Mao na gisulti ni Dana? Oo, sir. Kinahanglan gyud kuno ng buhaton ang tanan para makuha lang ang agati. Bisan ang kinabuhi pa kuno'y makalas. Di na mahimo. Badong, tara. Atong pangitaon si Dana kung asa na siya karon. Napakay-tsansa nga mabuhi pa, Tildi. Pwede pa nimo bakwion ang tanan para mudapig na ko. O gibalik nimo ang dungog sa tong bansagon. Pero kung magmagahi pagani ka, pagtugan sa mo mga nahibawan karon mahitungod sa agati, ipaniguro ko nimo nga di na ka maabtan kutob ugma. Usbon ko, Ronnie. Mas maayo pagbuhaton na lang nimo kung unsay naa sa imong yawanong huna-huna. Kay bisag saon pa nimo, wa na kay makuha pagikan ako. Og usaray tinuod nga akong isulti nimo, nga hapit na sa muabot ang imong kamatayon. Silam! Labi nga sa gabab! Mamatay ka! Patyon ka! Gusto na! Swerte ka, Tildi. Mula ka ko. Asa ka ba paingon? Atoon ako sila si Papa. Usa? O gano'ng atuman mo sila? Ronnie, wa ka ba magtanaw sa akong sitwasyon karon? Ako! Kitang duha mo'y nag-antos ini karon. Napuwang na ba ka, Leslie? Ronnie, samtang naapay panahon. Kinahanglan nga doon natay buhaton aron makalingkawas sa ini kahimtanga. Punye, tagap! Ibo ko kisa pa. Oh! Mo na'y nagkaingon mo, Leslie. Mo nang wa ka mamayo tungkol kay kuwang kas pagsalig ako. Dako kong pagsalig ni mo. Linom! Di ko ni mo mahimong supakon. Kay kung magtuman ka sa mong gusto, maparihas ka ng tigwanga, mga matay mong tanan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!